Maayong buntag, so karon di ay manlaba pa sa mga habol. Panlaba na itong mga habol kay kuma naman taglaba sa kortina, so mga habol na po niya itong panglabhan. Niya iya dahil may mga bata po, iya may trabaho karon. Gamay naman yung trabaho on tutuyo kami sa bala. Itong habol, panlabhan na ito kay general sa kainit lang. Nakuan na nga. Nangakuan na ito. Usog na itong tubig. Nang init po, mga habol, limitanan akong panlabhan. Ay maugan na. Ay manaod na po na yun. Di man tauran ang kurtina o di mo humanhala. Mga kuan ha. Ang hinlo, ay murag sinunlo suy ka mao maghinlo sa kuan. Sa jealousy. Ayaw mo pagkong kuan ka mabuak o niya natin bakulang. Unya si Luy po di ay naglungag. Nakata na guys kay nagkubaso. Ito matong kaldero. Dito na, ikaw na rin dito. A few moments later. Ay nalay si mama kay manaman check kuan. Ana ang waswas og sabon, so yan ang gihalay.
Hi guys! So, maghugas tayo ng pinggan. Noon, Tagalog. Mga unta guys. Na si Papa nakaabot.
Tumanudi. Shoot, tumali. Ayaw mo, ma. Hmm? Ka. Pagutang na ito mo ito. Basta. Mama, ako pula. Ah, Ano yun? Ano yun? Ano din niya ito? mama, ako dala ko. Saan na siya? Andi sana pwede na kayo. Kuha sabi. Ano pang taon? Yaw. Tako. Ang kulay na ang. Ang garaw pa ko. Butang. Utang. Ga. Hindi ka kabut sa'yo. Pagkakalasa ka. Ano to? Hindi na nagdagan kami kayo. Ulit ang Yung banana at pangkitan. nakuman ba ito? Gamay naman yung lupang lili-lili. Ang ulo, tuluto pa. Ano ba? Lili na ni. Lamit man itong uli-uli good. Sumak ang latin. Mada ng ulo. Kabunan sa pangkaon. Yan ka. Kaya. Ya, kapag kasasasal. Eh, Najay! Nagtulog ang gamot ng aircon. Ano matang mo? Pa dito. Hello. Morning. Ayun na. Tanaw rin sila. Asa man ako? Ayun na. Ay, kinugil ko ba yun? May pamilya niya. Dinamot pa may. Ano si Papa? Waan.
Nagdala sa paan ba? Wala. Wala? Pida na mo na kuan. Meron sa mga ako. Meron sa meron sa design. Wala pa ibang dede. May sete lang. Na. Pambili siya. Sino siya ito? May size. Sa balik ka rin. Huwag ka pa dyan. Pagdong ka dyan. Wala kang kuko. Ako. Ano ito yung mga nila? Hindi na ko nung lima ka lang sa kilo. Lima na bayaran sa Pinsa. Mabalik. Mabelo ba? Pinsa? Hindi yan maligyan ni Kuan. Nung kanaya bata, bitaw na ilabi ron. Maligyan. Ano ba mo? Maligyan niya. Ino ang niya pinda pa. Ang tuwa niya na ako niya. Wala pinsa. 320? Manok na ito. Ang dante nga. Ang buwa sa buwan tayo. Konti. Wala, di ba bong pa? Kumayas ko. Bumili ko pa dito. Salbatuwa ko ba? Nang anong nagkulit pa mga tapas. Ay, ito ang nabito ka pa? Ito ang kubang ka? Nasinsin mo na ito. Ay, tuloy. Ay, imo di ay. Yan na. Kahit pila na bilhin. Nga, ako nang ipalit ko mo sa... Mga kundiso, kasi yung tara, di na tayo nagsusubra. Banda. Di na mo sa bata. Nga, kakatulog niya. Gabi, doon yung natulog. Ano nasabok lang ito? Na, ganyan yung nagkulit pa mga tapas. Ambot, nagdala pa papa ni mong bugas ng bali, ang tak mo mo. Ano ito pa pista? Bayan, kaya. Para gusto mo ito niya. Mang bumula, gapon. Naku kay electric ni Papa. Ganun siya kamulang dito. Pagka. Papa. Mapasi. A few moments later. Guys, maayong udto sa karong mga rutina. Binato. Kung man mo ko panglabas sa mga habol. Unya nag-ilis na ko. Basa-basa mo ko. Dani na ko tapadulong sa kurtina. Kurtina ta kay bala gamay ta kanda. Kay nungod na to sa pagtrompi. Ya kani din nga kurtina mo rin ang ate from USA. Kuha ng bitaog ti. Excited ko ko yun sindang taon ang patong imong terereng ting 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 nasty. Ang pultahan. Hoy! Guys, kay taas man siya ang kura siyang laso. Yan akong bisita si Kaykay. Hi guys. Unsa di oras karon? Amo pamahaw dala pa to. Nay. Dala pa niya ito. Amo pamahaw dala pa to. Kay? Amo pamahaw dala pa to. Napas mo yung dito. Di po mapas mo. Di po mapas mo. Oh. Mupa may namahaw dala pa to. Yung ni kaka yung pas mo kurang bitok.
Asumitas mo ka nagkapiman. Paguni gyapon langsang ma. Ha? Pira man na tsara sa. Paguni langsang na mama. Nakaliwat. Asa kaliwat, be? Mama, Hello. si tata, papa. Wala na kong tiil. Wala nice kaayo. Thanks God, nice. Kasi nga tanan siya. Una tay kabuhay-buhay. Ala ang kartina. Ragiday may maka kuan sa balay. So, daghan. Kayong salamat eh. Paguni salamat ate. From UST. Da. Nice kasi nga tanan siya. Daghang kayong salamat ate. From USC. UST din nagkakan ate Jay. Oh. Langga. Ulit. Alam mo, dili na ini siya, be. Naasay ko ang salamat ate. Salamat From ate. USC. From UST. Lagi po ng isa. Ako magali, malagra ko sa una. Ako gani bulag. Ni ang kortina nga gipadani ate from USA kauban ni atong package. Ya karon pa nato na ang kuan ato ang gitaod kay kadang hinlo-hinlo pa man lagi pugta. So nara ang kortina sa muni siya nga kuan kana ang bintana. So nice kayo. Thanks God kay no. Nindot kisa nga tanan ti daghang king salamat. Bungga kay na mo balag wala kayo mi kuan. Wala kay gasto basta kay importante ato atong pamuyo. No nya sa dani po daghang gyapon kayong salamat. Ikaduha di ay ni. Muni siyang ikaduha nga bintana. Nice gyapon kay siya nga tanan tan-awon jud. Mura pag ko dani og kuan si Don Don Miguel. So sa nag-comment no niya agoy wa man ko day sunod na ni puhon og kuan na kaluyan sa Barnis no. Mo man guning nakuanan nako nauna-unaan ba nga kanina lang ako kuan itaplak kay nagtalumto murag nagtalumto man to siya. So kani po di ay ikatulo na pultahan ni sa kwarto among kwarto dani unya dani po di ikaduha nice gyapon kay taas man siya so ako siyang himo siya og ribon nya dirita sa ang kwarto nice kisa nga tanan gihapon siya no nya sigo gid kayo pud sa amo ang kuan iabli na princess na si princess iabli ang jealousy. Nice kisa nga tanan ay ipalong is siya nindot gyapon kay siya sakto gid kayo sa bintana sige ablihi. Nice kisa nga tanan apila ng isa diri pud ta sa pikas agoy ginabutangan man og kuan bag sakto ra kayo sa bintana kay gagmay manig bintana dani pud dayon ta sa kwarto sa mga bata no. Nice gyapon kaysa nga tanan sigo gyapon siya sa bintana no sigo kaysa nga tanan sa bintana unya diri po dayon sa among kuan kay duha-duha man ni ka kana ang kuan duha-duha man ni siya ka bintana so sigo kayo sakto ka sa nga tanan daghan king kasangatanan jud as in daghang king salamat unya ragid og gikuan ni ate daan kanang bang bitaw daan gipang sukod ang amohang bintana kay ngano sigo gid kasangatanan ang diri sakto kasangatanan ang duha ka kana ang bintana diri sa sala unya ang didto pod kanang mga bangko na wara-wara pa na kay kuan niya kung gitong-tungtungan kay taas man ta.
So kana da na mga bintana na. So daghan king salamat ning ako na pud dayon ako ano. Nagununa ko dani. Kanina lang, barnis na lang siguro. Nya. Akong kuan, akong mga himan oh. Then hey, una-una ko sa ko'y butang dani. Daghan kayong salamat sa tanan namong mga nangadawat. Sa nag-share ng blessings. Daghan kayong salamat. Danira ko kutob. Hi guys. Madami ako kutob. Nahuman na kadiya sa imong dani ako kutob. Oh. Oh, God bless na lang palan. Ah. Anak gigi si ate sa magkuan. Sigo. Sigo gigi sa nga tanan mga sarina pud sa mga bata. Sigo kayo ni Princess ni Chay Chay. Katulong ako kay mga tagas pagbiya diha. Mura tong wala kaunting sigo gyapon kayo. Sa mga sapatos sa bata sigo gyapon kayo. So salamat kay tan. Yo kanila ni. Sa kanila ni. Para putang natay kaboy buhay sa balag pubrita pagkakilimigit tas balag. Di ra mo utan-an. Agay, Jesus Christ. Ay. Kuan ako ikon dani. Tong siya tan-aw. Nga na po siya kakuan dari. Oh, di ba? Ara. Sido. Mancitara nyanyiin. Ubana kanilang ugto nga dako ka bantay ka lang. Naman na silang mga tiguang na naihalas niya. Oh, ko na lang kayo ka. Sila ka mga dagko. Bang. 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 Ion-bi. Hello guys, nataod na po si mama sa kuan. Cortina. Ay, Hello tungtong ang kayo. mga putot. Diba? Bino. Ha? Tungtong mga putot. Naiayad sila diyan na. Ha? Ha? Naiayad sila diyan. Hindi niya iyab. Miss na kauna miss. Hindi niya ka iyab. Traba. Sila ko nag-iwan mga bae. Bad manok din. Ha? Bad manok. Hmm. Bata, papa mo. Parang hiwi yun. Di ninyo. Andi sa nang martilyo di. Bilis. Bilis. Ano sila? Paspa. Ay, pag...
Gusto lang. Isang. Ito na guys, humana. Ato ang kurtina. Dito na po din ta sa kusina. Kami sa kusina mo, nasa ning rakrakon dani. Na. O, diya yun sa'yo. Dira ah. Dito ka. Saka dito. Oh. Di man yung mahugmok. Saka guys, kuya rin na. Huwag mahugmok, wala po yung Di na ay, ako na nang gituan. Gituyo na na ako, kapapalitan na ako siya sa mineral para diripod. Nanay. Ayaw iyak ha. Isong dito isbog pa isbog. Nana ni mo ang kuan tamtak. Asa tong tamtak? Ano tayo kuan ba? Ah. Awan ang kuan. Luwat dublihi so. Dublihi. Sa tunga dinhi so. Ah, sige. Ayaw. Ipagawas ang kuan. Oh, di. Ipagawas ang Kaning lansang. ay dili na. Ayaw na nagpagawas na ang tanaw. Sige kana inana. Anak soy. Lang di magyat-yat ha, biraha gyud mo sige. Ang tuma na yan. To dubli ito para di mahulog. Dah.
kag mo on. Patay. Yan din. Ano dito? Soy. Soy. Asa ka ali sa dani di? Oh, ikaw kon oh. Awet. Dili hawid ito duk-duk. Pagko ito sa kuan. Tura dito. Princess, princess, pangatulog mo princess. Tatusun tagid mo karon man eh. Anak ko pa ni anak. Kali na ni. Dili lang ubos. Parang makuan siya. Okay dan. Wow, nice kay. Dito dili kada picture. Ito dani ah. Ito ka. Pagkas tamtak sa gana, mga tulo upat di butang. Di ato una dukdukon di. Aw dukduk ka. Kita to ako. Nice kisatan ang Aman ang tamtak